Kinsa ni mga kasama? Kining usa ka government official, usa ka secretary sa usa ka departamento mga kasama nga sobra sa kataas. Pwede man unta mag-hire og bisan kinsa diyang mas gwapa pa sa iyaha. Nga kanang dili halata nga murag giritoke. Kanang natural Filipina beauty or kanang bisan kinsa nga nagpuyo ay kay kini manggod nanasay mi gula aron masubay na to ang istorya mga kasama nanasa manggoy una manggod ni buto nga kontrobersiya issue mga kasama tong nikatag ang picture nga instead of ang tourist destination sa nasod nato which is ginabasol po ni siya karon nganong lugmok nganong bagsak ang atong tourist rate diri sa ato ang nasod Pilipinas mga kasama nibuto sab ni ang iyahang issue kadtong migawas ang usa ka cover magazine nga siya ang nahimong sentro instead of ang i-promote dapat kay ang tourist destination sa atong nasod. Straight to the point. Ang iyang naong naman hinoon mga kasama ang nakaukupa sa isa ka page gani mga kasama sa isa ka page. Sa isa ka page murag tibuok niyang naong ang naka-occupy wala na na-highlight instead of ang i-highlight kay ang maong tourist destination para maotoy tan-awon sa mga turista. Dili ang iyang naong ang kanina mao noong secretary ang dako kayog naong sa maong cover page. Straight to the point.